So may adlaw mga goy, so for today's video, matik na kuyog gihapon ta. So akong ipakita ninyo ron mga goy ang among pagpangandam before sa among kasal. So tara mga goy, kuyog ta. So as you can see mga goy, so busy kayo ni sila. So wag din taon ni sila sa tulgan na kay luha ni ka baboy actually lang lapaon din. Lain pa tong naiusa ka buok na lechon nun. Unya magkawin o kay tataran. So by the way mga goy, so ang among kasal day is 8:30. So most probably mahuman ni mga 11 or 11:30 kay napa man jud na pictorial ni guman. So morning gabi pa lang nangandam na gid ni. Wa jud taon ni tulganay kay nagluto pa sa mga putahe. Kaya ron ni kaugma ready na. So ang kuan day lechonon so isa lang ni mga 8 or 9 pa sa buntag. So morning nangandam jud taon sila ug yung taon ni tulganay. So while ang uban nito so busy kayo sa pag-prepare sa pagkaon. So di apod ang uban diri mga goy, busy pud taon ni sila sa pag-prepare sa venue. So di ani sila nag-decorate, no? So nag-skirting sa mga tables, then nagbutang og mga cover sa mga lingkuranan. So kita-kita gyud taon na ni nagmaneho sa ato ang venue mga goy para maka-save ta sa gasto. So diri na lang takutob mga goy. Atangin ninyo ang second part ni ining atong vlog kay sa second part atong ipakita dito ang mga pangitabo pod sa simbahan. So diri na lang kukutob mga goy. So amping mo tanan ug God bless.